Aksyon Balita! Poblasyon 8 is 9 Poblasyon 9 is 16 Pulo 55 San Isidro 100. Kadagan karong pangutana sa City Council ning Dakbayan sa Tanhay kalabot sa isyu sa City Social Welfare and Development kung CSWD. Sa ilang hisgutanan o gituki council nga may katungod usab sila nga mangutana og giun sa paggamit ang kwarta sa syudad nga giaprubahan sa niaging Hunyo 13 ning tuiga ilabi na kadto 13.5 milyon. Ang City Council nakakita og gagamay pagduda tungod sa mga pangalan nga nagbalik-balik sa listahan nga gisumiter gikan sa buhatan sa CSWD ning Dakbayan. Giklaro karon ni City Councilor Domiciano Duming Katubig nga ilan ang giduso pagbalik sa Chairman of Oversight nga mao si City Councilor Juanito Condes kay siya man ang moimbestigar with the respect man kini sa empleyado sa Executive Department. Amo nang duso sa among committee chairman on oversight kay kung naay accusation ana ang mo-investigate ana adto na agi sa committee on oversight kay with respect man sa empleyado sa executive department. Sumala pa ni Domiciano Katubig nga dili man kaimbestigar ang konseho apan makahatag sila og gitawag og fact finding apan adunay purpose pinaagi sa legislation. Sa amo diri sa council dili may maka-investigate, pwede may mag fact finding, ang purpose should be in aid of legislation. So kung kami mo investigar tabay na murag dili proper forum, no? So adto lang na ipasa sa oversight committee ang chairman si Honorable Condes kung siya yung mga mubana. Gipasabot usab ni Katubig nga mas maayong adto sa chairman sa oversight nga si Councilor Condes ug unsa may lakang nga paghimuon nini. Sa usab ni Council adunay anomalya nga gibuhat ang investigasyon muagi kini sa buhatan sa mayor tungod kay under man kini ang department head. Actually ang disciplining authority anak ko na sila nabuhat ng mga kada ko na wala na ko ga kuan no di pa man sigurado lantawon pa man kung may mga anomalya it should be the mayor kay under man niya ang mga department head. So under exhaustion of administrative remedies agi gina sa pag-imbestigar sa mayor.